ang tima pamatudan nga ang tanang hugaw mananap sa daang tugon hugaw gihapon sa bagong tugon ug dili pakaon sa tanang anak sa Dios. Sumala sa Biblia. 10 minutos ang pagbarog sa affirmative side si Jimmy Ranisis sa Sambadista o ang iyang kontra ni na Catholic Defender Jeffrey Kilyusa o sa karon mga kaizonan atong paminaon si Brother Jimmy Ranisis sa Sambadista sa pagpamatuod sa iyang pagbarog bahin ining pagkaon. Sige, Brother Ranisis muna. Daghang kaayong salamat, Mr. Moderator. Mayong hapon tanan. O galay ko ng Diyos nga labing gamhanan nga naghatag kanato og malugway kinabuhi. Ang tema mao akong pamatud-an nga ang tanang hugaw mananap sa karaang tugon hugaw gihapon sa bagong tugon ug dili ipakaon sa tanang anak sa Dios sumala sa Biblia. Way labot referensya. Muni ang tema mga kaigalaan. Kay atong oras sigala alas 10 minutos raman. Di ta maglangan. Ang teksto una. Levitico kapitulo 11 versikulo 36 ngadto 47 akong basahon. Mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanang pinuhat nga naglihok sa katubigan og nagkamang sayuta aron kamo makaila sa hugaw ug sa malinis sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo ug sa dili ninyo angay kanon. Levitico kapitulo 11 46-47. Balaod ni higala sa tanang mananap ipakaon malinis hugaw di ipakaon kay si malinis balaod sumala sa gisuat sa balaang kasunatan na ang pangutana ni karon unsa maning hugaw mananap. Levitico 11 versikulo 29-30 akong basahon. Mao kini ang mananap nga nagkamang sayuta nga hugaw alang kaninyo. Ang milo, ang ilaga, ang naglaing-laing matang sa halo, ang tuko, ang buaya, ang talukto, ang ibit ug ang kamilyo. Mao ning mananapa higala nga ingon ang kasulatan mao kining mananapa nga nagkamang sayuta nga hugaw alang kaninyo Brad Jeffrey. Unsa man yung hugaw? Milo iuna mensyon. Sunod ilaga, sunod naglaing-laing matang sa halo o tuko, ang buaya, ang talukto, ang ibit o ang kamilyo. Hugaw higala ang talukto, hugaw ang kamilyo, hugaw ilaga. Ingon ang giswat sa kalusulatan higala na ang baboy higala hugaw ba na mao man ipermente ginakaon sa bilyon kay mga tao nga nias kalibutan karon higala. Levitico 11 versikulo 7 akong basahon. Ang baboy bisan tuod kun pikas ang kuko niini dili man kini musap busa hugaw kini alang kaninyo. Dili ako nagsulti higala. Biblia ang akong gibasa. Ang baboy higala hugaw
ang tuko hugaw, ang taluktok hugaw, ang buaya hugaw, ang tabili hugaw, kaubas baboy hugaw higala. I-mentionis akong katbang budget pre-karon na hinlo na ang tuko kaubas baboy, hinlo na ang ilaga kaubas baboy. Ya, maingon mo ni akong katbang, Brad, ipakaon na sa bagong tugon, Brad. Sabi san unsa basta isaksak bias ba pwede na, Brad. Kailangan sa Marcos Capitulo City Versículo 18-19 mao man ni permite gamiton makagalan sa kumakaon sa baboy kay hinlok na. Ato nang tagal pagtagal ko niya igala. Napo na sa Roma Capitulo 14 Versículo 2 o 3. Aduna naguna-una nga mahimo nilang kanon bisan unsa. Apan ang huyang spagto mukaon lamang utanon. Ang mukaog bisag unsa dili angay magukom sa tao nga utanon ray kanon. Ug ang tao usab nga utanon ray kanon dili angay magukom sa tao nga mukaog bisag unsa kay gidawat na siya sa Dios. Higala naay bisan unsa higala nga gidawat sa Dios. Kung atong gamiton ang grammar sa balaang kasulatan, kay naama pa'y bisan unsa higala na makaamin sa pagpakasala. Onya, supakon is akong kaatpang karon. Naasa man nakabasa, Roma 14:20 higala, gikonklusyon ka na ni Pablo. Ako ning basahon. Tanawa higala, ayaw laglaga ang gibuhat sa Dios tungod lamang sa kalanon. Mahimong kanon ang tanang pagkaon, apan sayop ang pagkaon sa bisan unsa nga makaangin sa pagpakasala. Klaro kayo ang giswat sa balaang kasulatan higala. Katong bersikulo 2 o 3 nga gisulti ni Pablo sa Roma 14 ug imo ilahos dito sa 20 higala kung atong gamiton ang grammar sa balaang kasulatan na ay bisan unsa nga gitugot nga gidawat na bisan unsa nga makaangin sa pagpakasala. Wa dawatas. Pag ingon ni Duterte higala katagaan ko kamog sambingay. Bisan kinsang pulis mo doon nako kay tagaan ako sweldo. Ang pangutana, ikaw nga di pulis mo doon, di ka? Muna mga kahigalaan nga uwaw pahinuon higala nga mo adto ka dito mo doon ka di makapulis. Pangitaan kag lisensya sa pagkapulis wa kay pakita. Busa ang buot ipasabot sa giswat sa balaang kasulatan na ay bisan unsa na ipakaon kay gitugot hinlo na ay bisan unsa nga wa itugot kay makaangin ato sa pagpakasala. Mao ni ang isuat sa balaang kasulatan mga kagalaan. Hugaw ang baboy, talukto ang ibid ug ang kanang tuko higala ilaga hugaw tabangan ko siyempre unsa pang hugaw higala ang oras higala pinumdumi ko aron kong makabantay na gisuat sa balaang kasulatan higala napay hugaw higala kaubans baboy na hugaw ni Levítico Kapitulo 11 Bersikulo 42 Dipnot Bajipre ya akong basahon Levítico 11 Bersikulo 42 nagkanayon niya akong basahon mauni ang pagkasuwat bisan unsa nga nagdahig sa iyang tiyan o naglakaw sa upat niya katiil o bisan unsa nga naghag tiil o ang tanan nga nagkamang sa yuta ayaw ninyo kana kay hugaw kini. Ang giswat sa balaang kasulatan mga kaigalaan ang Ginoo nag-ingon bisan unsa nga nagdahig sa iyang tiyan o naglakaw sa upat niya ka tiil o bisan unsa
nga daghang tiil ug ang tanan nga nagkamang sayuta ayaw ninyo tan-a kay hugaw kini. Mga kaigalaan, ang hugaw higala ka ng way tiil nga nagtahik siyang tiyan. Unsa man na? Klaro magina ka ng limatok. O magina tiil ng limatok. O kanang halas, klaro magina higala. O nya gisuat dias kasulatan higala upat ug tiil. O nga nagkamang sayuta. O apil na alikamprag higala. O kamprag nasa kanang higala nas kasilyas kakitabok alikampragan mako kayo dako kayo siksimot-simot baho. O ya, hinlo na pwede na nakaon kay karne. Amo ni higala ang isuat sa balang kasulatan nga hugaw kauban sa baboy. Unsa pa? Ang Levitico 11 versikulo 23 na kanayon. Atong basahon. Apan ang ubang gagmayng mananap na patan ug may upat ka tiil hugaw alang kaninyo. Ang Ginoo nag-ingon higala, ang upang gagmayng mananap nga pag-an hugaw alang ninyo. Unsa man ang gagmayng pag-ang mananap, klaro man ang lamok. O kanang lagong. O klaro man nga higala. O langaw. O hugaw na higala kaos bawat awas baboy. O kadjepre. Mo na nga na nindot kayo ang tima karon higala. Napaibaw natos tibuok kalimutan higala nga hugaw ng mananapa bisan unsa na ngawa ni tugot. Ayong hapon kanatong Okay. Atong paminawan si Brother Jeffrey Kilyusa sa iyahang 10 minutos sa pagsaysay sa iyang barugana. Mga aupan, may cruise examination. na pa, pumunta na pa. Tana si Brother Jeffrey de. Unang pangutana adto sa akong katbang mga mo si Francis Jimmy. Unang pangutana. Nag-ingon ba diha sa Colossus 2:16 ngadto nga ayaw itugot nga dunay maghukom kaninyo may tungod sa inyong gikaon o sa inyong giinom o pagbantay ang gitawag na to mga bagong bulan, mga pista o adlaw papahulay. Yeah. Kay kining tanan landong lang sa umabot o ang katumanan si Kristo. Karon ang pamatanan. Pag-abot ni Kristo, pag-abot ni Kristo, magbuhat pa bata o mga butang alang sa pagpaabot o dili na. Father Jeffrey, tumag na ko. Ganang Colossus 2:16, matod pa nimo, pag-14 nga 16, wa na ko na gamit ka na nga teksto. Pwede ra na, Father Jeffrey, nga Ang pamatanan mo sa Father Jeffrey, sa mutubag ko to. wala din Mutubag ko to. Mutubag sa ako. Ang tubag ka, magbuhat pa batag mga butang, ha? Magbuhat pa batag mga butang alang sa pagpaabot nga niabot naman si Kristo. Kay kadtong tanan landong man sa umabot, unya ang gipaabot si Kristo. Karon pag-abot ni Kristo, magbuhat pa batag mga butang alang sa pagpaabot o dili na. Tubag. Oh. Higala. Magbuhat o dili. Higala. Tubag is pangutanan ni Father Jeffrey. Usa kami notos. Usa kami notos. Tubag ka sa una ka mo explain. Una, utubag na ko sa imong pangutana. Ayaw sampat santa ng tubag. Utol man. O sige. Higala ang pangutana ni Father Jeffrey, butang. Magbuhat pa bata. Magbuhat mabatag butang. Higala, matod pa niya, iya, nawa man ko mag-iskot og butang higala. Nag-iskot ko ang tanang hugaw mananap sa karaang tugon, hugaw gihapon sa bagong tugon, o dili ipakaon sa tanang anak sa Dios sumala sa Biblia. Wa ko mag-iskot og mga butang kay mag-iskot tag butang mga kahoy sa man ini butang man tao. O busa ang imong pangutana Jeffrey. Yan na sa mananap. Sige. Wagyo, alimera. Ang atong pangutana, magbuhat pa bata o mga butang. Butang mga nga, bisag kung sa imong ikapakita mo ba? Nga,
alang sa pagpaabot sa inyong gipaabot nga mga Kristo. Tubag, tubag. Ikaw mao man eh. Tubag na. Sa dos na may ayaw itugot. Gadunay maghukom kaninyo may tugot sa inyong gikaon sa tubag. Tubag na ko, tubag. Tubag na. Oh, ayan ang pangutana. Ha? Magbuhat pa ba tao? Di na. Tubag na ko ha. Oh. Wala sa tubag na sa magbuhat pa ba tao? Di na. Speaker na yun. Straight to the point, Brad. Straight to the point. Uuwi na po ka ng street. Okay, Brad. Ang tema higala mo uni. Pagkaon ba? Pagkaon. Pagkaon na tato kung gisulti na. Ayaw itugot nga doon ay maghukom kaninyo may tugot sa Butang gikaon. maiyang butang maiyang pangutana. Wala ko nagpagbutan. Sa higala. Ayaw itugot nga doon ay maghukom Sige. kaninyo may tugot sa inyong gikaon. Akong tugutan ay mong pangutana. Butang. Sige. Mag-iskot kong butang higala. O mag-iskot butang tao. Butang man eh. O. Butang ang tao. Kahoy butang man eh. Makaon nila. Yung buhaton sa tubag buhaton sa Higala, nagkala. higala, ang iyang pangutan awas, tima. Busa, di na ko tubag ang iyang pangutan na. Lain pangutan. Lain pangutan na Lain pangutan na. Waka tubag, waka Ay, tubag. pangutana. Pagkaon ang kuan, tima. Mga mukhang tubag. Pagkaon. Wa matubag ang unang pangutan na. Pagkaon. Ikaduhang pangutana. Pero na to, ang unang Ang pangutan. baboy, kay matod pa nimo. Ana. Hugaw man. Oo. Unya kay hugaw man. Kami nga magmukaw mig baboy, mag-ihaw mig baboy, amo nang gamitan og ginitubig. Ha? Aron gyud malimpyo siya. Ang pangutanan nako. Ikaw, kumukaon ka, manghugas ka ginitubig dili. Ang iyang pangutan na higala. Manghugas pa ka ginitubig. Pag-ugad ako init tubig. Ah, manghugas dili. Ano Ay, ko siya katawa. Kay dili ni. Katawanan nga. Para sila Kakawat na mo katawa kay pagasa mo ko init tubig. Hindi, pangutana, sa'yo mong paghugas ba? Magamit ba sa Siyempre, ginitubig? tubag. Oh, muhugas na dili, imo nagkatungod mo kaon makagbaboy. No? Imo nagkatungod mo baboy may Tubag ka pangutana. dili. Tubag. Ah, ako pangutana, tubag ka. Ha? Manghugas ba ka o ginitubig kung mukaon ka? Okay, tubag na. Oh. Mahugas ba ko kini tubig? Oh. Oh. Ami Mahugas ami dili. mo. Akong tugutan. Tugutan. Tugutan na tubag. Hugas ba ka? Ako na stima god. Dili lagi. Ano man nga to? Oh, kay hugaw man ang ginukakon dili. Wa man ta makihugas. Siyempre na limpyo, hugaw mo niya to. Ang hugaw mo na sa karang tugon. Hugaw di apon sa Ikaw din, hindi ka tugon. mananap ka. High school ko, panimal ka, Bangsa pangutana. man iyang pangutan na nga hugas naman eh. Ano mo dili? Ari kang tubag. Murtag tay Ah, dili nga mong tubag. Dili nga mong tubag. Kaduha na. Kaning ani. Ah. Basta mga hugas. Wag nga, Brad. Kaon ng tema. Kaduha na, Brad. Kaduha. Karon, ikatulong pangutana. Hugas. Ikaw ang pangutana. Pasulo. Sa buhat 10 ha, 14-15, si San Pedro may gipakitan og pananaon o niya ang Ginoo miingon pananaon nga mga mananap tuan tanang mga klases mananap ha dunay upatiil dunay duhay tiil ang pangutana nako pag-ingon ni San Pedro nga pag-ingon sa Dios kuha og kaon Pedro unsay tubag ni Pedro dili ko mukaon kay wa pa ako makakaon og Pangutana. premise na Pangutana na. wala lagi wala dili ko mukaon kay wa pa ko makakaon og mga butang mahugaw ka nang giingon nilang mahugaw Pangutana. ni unsay tubag si Ginoo Putan na. Ayaw mo na siya. Ayaw mo galing. Hugaw. Ay, sarap na ang Diyos maingon, ayaw galing hugaw ang ako ng gilimpihan. Sa to pa, kang Pedro, dili mo kaon. Sa Ginoo, ipakaon. Ang pangutana, asa may imong dapigan na ni. Ang Diyos o si Pedro? Kanang duha. Ha? Ikaw? Ha? Di kang kaon? Nga ingong sa Ginoo kaon. Kanang ka. Sa to pa, ang Ginoo, ningon, Tubag sa ako, ayaw intirap. Oh, usa ka minutos. Usa ka minutos. Magsige ba siya intirap? Oh, usay gala. Kanang duha akong tubag. Oh, kaya man kong panguta, kinsay akong sundong anak. Si Pedro ba o kang Ginoo? Ano ba ha? tubag naman ka. Tubag na ko. Usa ka minutos. Huwag may usa ka minutos. Oh, usa.
mo sa mukuan taglagda nga tagsa ka minuto. O di namin tirap. Ay, formal. Ang akong tubag, si Kristo akong sundon, o ang si Pedro akong sundon. Ang Ginoo. Ang tingog nga nag-iyon ba? Diyos paningon. Oh, Diyos. Ay mo kayo Diyos, nakakita ko Kristo. sa pananahon. Kanya, mingon sa kuha o kaon. Kanya, mingon si Pedro. Dili ko mo kaon, kay wa pa ko makakaon og hugaw. Nya Ginoo mingon man, kaon ayaw nagngalig hugaw nga akong gilimpyuhan. O, tana. Hain may imo lubanan ani. Si Pedro o Dios, nainom ka. Mutubag. Karon kumakana. Mutubag na po. Kinsay akong uyunan. Oh, ang akong uyunan, ang Ginoo si Pedro. Ganong ako mang uyunan, Ginoo nga Pedro. Kay kanang gisultis Ginoo higala. Oh, wag pa sa kami notos ha. Oh, kanang gisultis Ginoo. Oh, dili man na literal pananawon man na. Pananawon ang gisulti nga kang Pedro. Oh, usa si Pedro wa ko kaon kay ngano man pananawon sa kintirap. Sige, sige, 1 minute. Karon, pag-ingon, Pedro, dili ko mukaon, kay wala pa man ako makakaon og sa kunsang hugaw. Ang pangutana nini, mao ni. Kay wala pa man siya makakaon og hugaw. Kanya, asa may ingon sa Ginoo? Uta na asa na. Pangutana ta. Unsa ito pag sa Ginoo mo? Sa isa tubag Ginoo. Okay. Ang tubag Ginoo mo ni. Ayaw kan. Ayaw ko suginli. Oh, nag-ingon ang Ginoo nga ayaw ganli ang mahugaw ang ayaw sa intirap. Ayaw mag-intirap kay maputol lagi. Oh, padayon ta. Ayaw ganli ang mahugaw ang bisag unsang ginuan ang taon ay but masabot ana. Ayaw kuya magbuti ka na ako ug gumawas ang tao ginuan. Ug mabasa ang tao ginuan dili literal man na. Usa higala iya man kung pasundo ni kay kontra man ako ni daan. Usa tao ang buti pasabot kung mangutana si Priana kung mabasa bang tao. Kung mabasa ana bang tao. Ato na Lagi pamunta nagtao na katong pag-ingon ni si Pedro gawa ko makakaubag. Para matuhog ni mo. Oh, lagi. Tuhog na bitaw. Katong pag-ingon ni Pedro nga wala pa ako makakaubagaw. Basi ko siya nakita o dili. Basi ko siya nakita dito sa Buli o dili. Pananawon to. Basi ba? Pananawon ba? Pumunta na pala. Pananawon bito na akong gingon. Kasi sa kintirap lagi. Ang isapos ko na. Nakasabot ko na Ako minas, ano katuhog ni mo ha? Natuhog lagi. Ito yung pag-ingon nga wala, dili ko mukaon kay wala pa ako makakaon sa unsang hugaw. Katong iyang pagsulti adto, basi ba to siyang nakita dito sa habol? Tubag. Utubag na ko arang perfect higala. Okay, straight to the point. Katong nakita ni Pedro o higala, dili to literal. Wa ko muta. Mga tao kanto, ang bot ipasabot nga ginoo ana katong mga buotan. Mutubag asa mabasa naa sa Buhat Kapitulo 10 24 hangtod sa 5. Mingon si Pedro, karon na ilako na ang Dios walay pinalabi. Ang magbuhat sa matarong ug nagmubias pagpakasala iyang dawaton mo na akong tubag. Nga iya ako ipakwan, iya ako kay palusot naman na Dibli man na itra kay pananawon man ay gala. Sato ba, ako pamutana, basi ba to sa iya nakita? Ang wala mo tubag na basi ba o dili? Ang sato, basi to sa iya nakita? Basi ba to sa iya nakita? Iyang gisulti. Tubag. Ingon kayo. Katong nakita ni Pedro, katong mananap, nagsimulo tong tao. Oo. Nagsimulo tong katong mananap. Ang tao, asa ang tao ka nagsimulong upat ka buong niya, mananapan. Puta na! Ang pamutana. Ang patil
sa mas kapo, kabayo. Ang iya, tao ko nung upatiil. Ya, ingon man, limpyo na. Katong ingon mo, kanang tao nga upatiil. Di mo na karon, kalimpyo man. Tubag na. Ako, sabot ang isultis na sulatan higala. Limpyo ba sa espirituhanon? Wala. Limpyo sa espirituhanon na bubiyagan is pagpakasala higala. Limpyo at tubangas Ginoo. O sa gisultis pala, o pa yung sa kami ko, ay lagi intirap. Busa ka na, nakita ni Pedro higala, pananaw na. Nga wa man mo kaos Pedro, kay pananaw na ay kahulugan. Amo na akong tubag sa pangutanan, siyempre, sa iyang pangutanan. Pangutana. Pangutanan. Oh. Kaya pag ingon diya, nga, ayaw nagtugutin ang doon ay mahukom kanini, mahitungod sa inyong pagkaon ng ginom. Ayaw itugot, nga doon ay mahukom. Karon, tugutan makanako, kaya mong kung gihukman nga makasala. Kung mukhaon ko anang hugaw, ha? Sama mo, di mo ko hukman na dili. Inom na pa'y kiskutan. Magkamagigan inom. Magkamagigan niya ako tigala. Inom na po na inom na Ayaw kumaan. itugot, nga doon ay mahukom kaninyo, mahitungod sa Tubag inyong na ta. pagkaon. Tubag na ta. Oh, di inom. Ay sa itirap. Ay sa itirap. Kaon o ginom. Ay sa itirap na. Di balik ko na kung gawa kang sabot mo tana. Ay sa itirap. Ay sa itirap. Oh, tubag na ta. Opo. Pumunta na sa. Pumunta na sa oras. Saan ka na yun? Pangutana ko ba? Brother Jeffrey Giliusa na taga nagpagtagad ni Brother Ramesis. Katong paminaw si Brother Giliusa sa iyang pamahayag bahin sa pagkaon gihapon nga kaigsunan. Brother Giliusa. Tawag itong andili. Hapon kanina tanan mga kaigsunan. Gapon sa Ani ako sa akong karang barok batok sa akong kakaapang ang matod pa niya ang hugaw kuno kaniadto hangtod karon hugaw lang yapon usab na iyang Ginoo dili ka mo limpyo ha hugaw kuno gyapon bisag giingna na si San Pedro kuha og kaon ayaw nagnganlig hugaw ang ako nang gilimpyuhan iya kay hangtod karon kuno limpyo kuno gyap o hugaw kuno kayo gyapon sa maita ingon mga Kristo ha inayos Kristo na sa Marcos 7 iyang giyaw kanina Marcos 7 18 naingon si Kristo ang makahugaw sa usa ka tawo kadtong gawas siyang baba ha kay kung gawas siyang baba gikan na siyang kasing-kasing sama ng pagpalibak pagpamakak pagsaksik makak mga butang nga mahugaw mao na nga ang mugawas sa imong baba pero ang musuod sa imong baba dili ka na makahugaw kanimo kini mo gisulti sa atong Ginoong Kristo unya si Kristo naman mao ang naghimog landong atong kaniadto kay kadtong ila kaniadtong mga kaigsunan sa mga Hudiyo kadtong tanan mga gimbuhaton nila alang sa pagpaabot ni Kristo unya niabot naman si Kristo magbuhat lang yan po mga butang alang sa pagpaabot sama nang dili pagbaboy dili mo kaon na naman kasi kung sa nga ginabaligya sa tiyanggihan di silang kaon na kay matod pa nila hugaw kuno gihapon pero matod pa ni San Pablo ngadto iyang gipahibaw kanato nga sa iyang pagkahiusa ni Kristo wala na butang mahugaw kay ang butang mahugaw lang na kung maghuna-huna ka nga kining butang nga hugaw mo na nga bisag limpyo pa nga di ka mukaon nga naman tungod kay para nimo hugaw ng butanga mo ni nakapahugaw sa kabutang pero matod pa rin San Pablo sa akong pagkahiusa ni Kristo wala ni butang mahugaw pero ila butang ang ila kuno hugaw lang kuno gihapon mao ni nakahugaw na kay naguna-una sila nga kanang butang nga hugaw gihapon sama ng baboy mao na ang baboy kaya ato ng limpyuhan kiskisan gamitan na tubig init pero kini mga tawana pumahunaw way gamit tubig init mas limpyo pa nga itong baboy mao na din mas limpyo pa ni
nagpaka-Diyos, nagpaka-Hudiyo, kaya ang ilang gibarugan, mao ang mga karang gitawag na to mga pagtulunan, nagtos mga Hudiyo. Di sa may giingon diya sa wala kasulatan. Katong nagpaka-Hudiyo, iya na Satanas, bakakon, nasa pinadayag 3:9. Atong basahon, aron, Sige ba, sige ba, sige ba. Sige ba, sige itong ba. nagpaka-Hudiyo, nagpaka-Hudiyo, Sige ba, sige ba. mga bakakon o iya siya wag na. Pinadayag. Oh, 3:9. Ato basahon. Dio de iya gid na ngayon. Utso. Dahil nasayang ako, nasa imong mga gianto. Pinadayag, dos pa rin. 2-9. 3:9. 3:9 man. Na, ato masahon. Dere, nag-ingon. Aso boss. 3-9. Nag-ingon dere, 3:9. Bahin niya ng bundok nga iya ni Satanas. Sila nagpaka-Hudiyo. Nagsunod-sunod sa mga pagtulunan sa Hudiyo. Katong dili mo ka, papoy. Nga, mga bakakon sila. Sus, bakakon na din sila. Nga, mutugot sa iya kisulti. Paduulon ko sila. Ganyan. Klaro kayo. Naagi mabasa, bakakon ang nagpaka-Hudiyo o iya ni Satanas. Klaro kayo, niya anong mutuo pa manataan ng mga bakakon. Ha? Dili na ang pero sa San Pablo, nag-ingon man yun, nga sa akong pagkayusan ni Kristo, wala na ibutang mahugaw. Kunya, kanang kuan, mingon sila, dili man nabutang ang kuan, kanang baboy, di man nabutang. Ato sila mukuha ng butang. Tanan nga doon ay gibugatuhan. Tanan nga doon ay nag-occupy space mo, di kita huwag nagputbutang. Kunya, wadi na mo, wag na mo okupar o kanang space, lugar ang kanang mga baboy. Wala na gibugatuhan. Wala nga, kanang mater. Ngala na o nahon ka na siya. Umiyaw kita butang, o ka na nag-occupy space na siya. Ya, nahon ka na siya. Kaya, mayingon din siya, ato sa imulusot na dili na butang. Kay mananap na, dili na butang. Uy, wala siya magunahon na. Nga ka nang mananap. Nahon, nag-occupy space na nga, nahon ka na. Sa ito ba ang nahon? O siya ka na kabutang. Mabito na ang butang, occupy space, ang has weight. O na siya, mater, mauna niya. Sus, wag na ini ko ang akong kontrakt. Ha? Karon, ang gingon niya nga ang ipakaon katong yung limpyo gusto na ganon kanamang ipakaon kay gusto man na ipakaon sa Diyos kay limpyo man busa gilimpyohan naman sa Diyos ang katong hugaw niya unsam ning hugaw iya ning gibasa kanina nga kining hugaw na sa Leviticus 11:9 nagingon diya nga ang baboy hugaw sa to pagklaro kayo hugaw niya ingon sa Ginoo nga iya nang gilimpyuhan ang mga butang. Ayaw nga hugaw ang butang ako nang gilimpyuhan. Kung sa may gilimpyuhan sa Ginoo, katong yung hugaw, kani ato sa man, baboy usana. Kaya kung mayroon ka nga, ang baboy hugaw mo na gilimpyuhan. Kaya kung sa may limpyuhan, katong ang limpyo daan. Sa ito pa, kaya ang baboy hugaw man, tuo ta na kani ato. Dili sila mukaon, tungod sa ilang pagpaabot ni Kristo. Kristo, niabot naman. Si Kristo mahong landong, inungdan sa landong kaniadto. Katong tanan nilang gibuhat kaniadto, landong lang sa umabot. Bosa katong tanan nga ilang gibuhat kaniadto, landong sa umabot nga mao si Kristo. Si Kristo sama gud nimo, ikaw ug ang imong landong ay mo anino. Hay may tinuod ni ikaw kanang imong anino. Sa to bang anino dili na tinuod ikaw may tinuod bosa. Si Kristo mahinungdan nga siya nagapalandong nato sa una. Bosa ang landong dili to tinuod nila. Mga bitog ginganlan na silang pakakon kay tuwa sila nagpabilin sila ngadto sa gitawag na to na landong kaniadto. Unya unsa tong landong dili mo to tinuod. Sa to pa dili husto ang iyang giingon nga hangtod karon
hugaw gihapon. Why mabasas bagong tugon nga hantod karon ang hugaw kaniadto, hugaw gihapon hantod karon why mabasa na. Naano tay mabasa nagilimpyuhan na. Bisag sa inyo idalit ya kaninyo dawata. Niya nasa 1 Korinto 10:31 nag-ingon diha bisag unsa inyong buhaton mukaon kamo muinom o magbuhat mo bisag unsa buhata ang tanan alang sa paghimaya sa Dios sa to pa ang Dios niging mga sa 1 Timoteo 4:3 nag-ingon diha nga tanang mga butang ang gibuhat sa Dios maayo nya para nila na may dautan kay hugaw kuno ang ingon diha ang tanang ang mga butang gibuhat sa Dios maayo o ipadawat ang kining tanan kay sa Diyos gihimo niya ang mga pagkaon gihimo niya ang mga pagkaon o guman kini pasalamati kanon kini niadtong nagtuman o nahibalo sa kamatuoran kadtong mukaon o nahibalo sa kamatuoran mao tong nikaon ang wa mukaon wa makahibalo sa kamatuoran klaro kayo na usbo na to aron magklaro niya nga sila wa nilang kamatuoran nag-ingon diha sa 1 Timoteo 4:3 kay patawat ang tanang mga butang nga gibuhat sa Dios kay kining tanan maayo unya nag-ingon diha nga gibuhat sa Dios kini mga kalanon o guman kini pasalamati kanon ni atong nagtuo og nahibalo sa kamatuoran sa to pa ang mukaon mao katong nahibalo sa kamatuoran sa to pa kini sila kay wa man mukaon wa sila mahibalo sa kamatuoran klaro kayo diya anong mingon pamantang mutuo pamantang sa ilang gisulti ang ilang gisulti mato pas Biblia baka kana kay nagsige lang gihapon sila og adapt o nagsige lang gihapon sakop sa mga butang sa mga butang nga gitudlo sa mga Hudiyo unya kay nagtudlo man sa nag-adapt man sila o nagsagop man sila sa mga butang nga gitudlo sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo kini mga tawhana mao bitaw nga Sabado ning ila mao na nga giadapt nila astang sa Sabado ug ang kanang mga pagkaon nga gidili nila alang sa pagpaabot ni Kristo unya niabot na si Kristo unya sige lang gyud pagbuhat og mga butang alang sa pagpaabot dili makaon kay sige tungod kay daghan karon sa mga dapit dito sa Huda nga wa gyapon motuo nga si Kristo mao ang Mesiyas mao na nga hangtod karon sige lang gyapon na sila paabot ni Kristo mao na nagsige sila pagdilian ng pagkaon mao na mga teksuhan anya matud pa niya hangtod kuno karon iyato ng pangatudan des Biblia nga ang kaniadtong hugaw kuno gihapon hangtod niya dinlan tang tuwa ng gisulti na San Pablo ug ni Kristo si Kristo gyud mingon ang mugawas sa imong bapa mo'y makapahugaw sa tao ang mosulod dili na makahugaw niya kanang baboy perti man dakuha dili mosulod pero ato man gitagod na tong baboy unya karon kay mosulod naman sa baba ang mosulod sa baba dili makahugaw sa to pa kay gitagod naman mosulod naman sa imong baba dili na makahugaw nimo pero matod pa nimo makahugaw nakasa pagka kanang sa hugaw man sa atong mga sala sa atong kalag mo na hugaw sa pero dili man makahugaw matod sa Ginoo mugawas ra kini sa imong mugawas ra kini isaliboy nimo ngadto sa kawan mao na diha sa to pa kaon ka dili makahugaw kay mugawas ra ngadto sa imong lawas unya ang mugawas sa imong baba mao'y makahugaw kanimo sa pagsulti ni Kristo nini iyang gipasabot nga mahimukan-on ang tanang pagkaon sa to pa pagkaon pero kanang iyang giingon nga iya jud giklaro ilaka nya dili na pagkaon na to may mga ilan ng pagkaon pero dili nila kanon gyapon mo na nga kay dili man ang pagkaon alang na to mo na nga dili ni mukaon ang mga butang nga kanang kalat nga ninyo giingon nga hugaw dili ni mukaon
ana para dili mi mukaon ang inyong giingon nga ilaga. Pero ang tinuod, ang kanon nato katong sulod sa itong mga kalanon, dili makahugaw sa tao. Matod pa ni Kristo. Unya, matod pa niya sa Hebranon 7:18. Site 18 nag-ingon, ang mga butang, karaang mga butang gisalikoy tungod kay huyang, way kapuslangan. Naana diri, nasa ko na. Hebranon 7:18, ang mga butang, karaang mga butang, karaang mga pagtulunan, gisalikoy tungod kay huyang o way kapuslanan. Kaya, magbuhos din na kanabon. Yan, pa yun sa Abraham, ulo Timoteo. Nasa Hebranon 13:9 nag-ingon, mas maayo gayod nga ang atong kalag malikon pinaagi sa grasya sa Diyos. Dili sa mga butang nga pinaagi sa mga tulumanon may tungod sa pagkaon. Kay wala kini makatabang. Kini pagtulunan may tungod sa pagkaon. Wala makatabang kini ni atong nagtuman ini pagtulunan na. Sa to pa, wa makatabang. Busa. Dagan salamat. Mga bigsuna na itong paminaw ang pangutanan lagi isis sa 7 Diagonis manto ka Siyempre kinusa sa 6 Adir pangutana Madempre, pangutana. Kining hugaw nga ilaga, kining hugaw nga talukto, kining hugaw nga talukto, kining hugaw nga alikamprak, butang ni dili tubas. Salamat, tubag. Kay butang ipagaw na dili tubag. Mahimong kan matod pa ni sa kabila to, matod pa Kristo nga kapag sulti niya nini mahimong kanon ang tanan nga mga pagkaon mahimo sa to pa wala mo pasabot nga himuon gyud ninyo mahimo ang pagsulti ni Kristo nini nga kay limpyo naman ang tanang mga butang mahimong kanon ang tanan nga mga pagkaon nya alay pang rason kay kung pagkaon pa na para namo amo na kanon pero di man pagkaon na para namo busa pagingon dia mahimong kanon pero dili man namo pagkaon wala mo kanon. Salamat tubag. Lain pangutana, ikan mo man mo. Ilaga. Lain. Mahimong kanon. Mahimong kano. Sige. Lain pangutana, ikan ang pangutana. Imong gigamit kining ipadiyag 3 ibig. Ang akong pangutana, nabay babasa anak ang tanang butang imong ipagawa ng tubag. Ang iha akong ipasabot sa 3:9 nga katong mi Adam o mi misagok sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo busa kay nagpaka-Hudiyo sumala pa sa 3:9 nga kanang nagpaka-Hudiyo wakakong iya ni Satanas maunay na akong tubag diha ang ako na ibasa. Lamas tubag. Lamas tubag. Pangutana. Kining Marcos City 18-19 ang akong pangutana. Apil pang alikamprak diha ang tanong ko ilagay pagkahunan tubag. Ito akong tubagan nila sa pagsulti ni Kristo niya nga ang gawas na mong baba maoy makasamoy na makahugaw sa tao apang ang musunod sa mong baba di makahugaw sa pagsulti ni Kristo niya iyang ipasabot nga ang tanang pagkaon pwede nagkanan bagsaw Ay na, huwag mo ka nagpasa. May nakinitid kayo ang hapsay ba? Lain pangutana. Kanang buhat ka pagulod sis. Buhat sis. Sige. Ako pangutana ni mo. Pananaw na o dili tubag. Taan sa Pedro usa ka pananaw nga ang sunod
Usa ka gilimpyuhan sa Dios. Ingon si San Pedro, dili ko mukaon kay para nako kay kana iya kang nakita, basi sa iyang nakita nga dunay sulod nga mga mananap. Kanya para niya hugaw. Kanya karon kay hugaw man mingon siya, wa pa ako makakaon mga butang mahugaw. Ang butang iya nga butang mahugaw. Kanya sa ingon sa Ginoo, kuha og kaon ayaw ani hugaw ang ako na gilimpyuhan. Dama boy. Ang akong pangutana mo ni. Oh. Hinratan na. Imong gigamit ang Marcos 7, 18, 19, Roma, Kapitulo 2, 3, Onya, dapat o Hebrehanon, Kapitulo 7, versikulo 18, Onya, Buhat, Kapitulo 10, versikulo 15, ang akong pangutana mo ni. Dapat mabasa diha na hinlo na ang ilaga, hinlo ang baboy, mabasa. Bago ka kasabot sa gisulting Kristo, maingon si Kristo, mahimog kanon ang tanan sa to pa, tungod kay Itirap sa ko, Mr. Director. Ang akong pangutana, itirap sa ko ha. Ang akong pangutana, naabay mo kanang gigamit pa niya higala nga Marcos, Kapitulo 7, 19, napoy, Hebrehanon 7, 18, o yung gigamit po niya Roma, Kapitulo 7, 3, o niya Buhat, 10, 15, naabay mabasa diya nga ang ilaga o ang baboy, hinlo na, di ba sa una pa? kaya na tuminasabot ka sa pagsulti ni Kristo. Mahimog kanon ang tanang mga butang nga ako ng gilimpyuhan. Sa to pa pagkaon ni, sa to pa kung nakasabot ka sa Ginoo, sa iya po ningon, na mahimog kanon, kaya nga naman, matod pa sa tingog, na ayaw nagnalig hugaw ang ako ng gilimpyuhan. Usa ka gilimpyuhan. Kaya po, muna nga sa bagong tukod, walay butang mahugaw, matod pa ni San Pablo, sa akong pagkaiusan ni Kristo, wala na butang mahugaw. Kay ang mahugaw, makahugaw sa kabutang, kadtong butang nga iyang gituhuan nga kinihugaw, mao kanay nakahugaw sa kabutang. Nga naman, kay bisag limpyo pa, nga nagtukang ka nahugaw, di nyo ka mukaon. Nga naman, Lain kaya pangutana. nagtukaw, Pangutana, usa kami nutos. Lain pangutana. Lain pangutana. Lain pangutana. Kining Roma 14:20. Unay pagkasulat. Ayaw laglaga ang gibuhat sa Dios tungod lamang sa kalanon. Mahimong kanon ang tanang pagkaon. Apan sayop ang pagkaon sa bisan unsa nga makaangin sa pagpakasala. Ang akong pangutana. Unsa nang bisan unsa nga makaangin sa pagpakasala. I-explain ko no. Ko, ha? Wala na ko. Ako po, ano? Explanation na. Explain mo. Oh. Kung pananglitan, ikaon ka. Pero ang imong pagkaon na subrara, subrara. Kaanta ng subra nga sa imong ikaon. Usa na kanakong sala. Kung subra ang imong pagkaon, sa to pa, bisag unsa imong kanon, pwede. Pero kung ang imong naging kanon, subra na. Bisan unsang butang nga subra na, makadaot ka na sa kanimo. Sa to pa, ang makadaot di ay may tungod sa pagkaon, kung sobraan mo, maubitaw ng gluten, maubitaw na, nga kung makaangin ka sa uban naman, nang di makaangin, nga imo manigit. Sobra na sa minutos. Oh, sobra na sa ay pangutana. Kining akong pangutana pa siyempre. Follow up this pangutana. Kanang bisan unsa sa imong gusto matud pa sa imong subang. Oh, sumala na sa Biblia, sumala na sa imong baba. Mala ni Kristo. Ayaw ni Kristo, Diyos nili. Amin mo siya. Bisan unsay mo sulod sa imong baba, dili makahugaw kanimo kay muagir na sa imong lupot. Nasa to pa, mugawas na sa imong lawas, pero ang mugawas sa imong baba, mo'y makahugaw sa tao. Busa may mo kanon ang tanan na pagkaon ng mga kalanon. Ayaw nang i-apil na mong dili kalanon. Kalanon din lang laga, kao kagilaga. Salamat kayo. No, lain pangutana. Kanang ilaga, kalanon o dili kalanon. Dili kalanon nga sa amo Cebu. Dili. Cebu dili na kalanon pero may tawag na dito sa lain tingali. Dagang mga kanang American flag. Okay, mga Oh. Lain pangutana. Dili Cebu dili na kalanon. Follow up. Lain pangutana to ba? Oh, pangutana ha. Naay mga tao sa pagpuntogon nga ilarang pili-pilion ang lakong ipadapin. Mukaw na kamilyo. O ya, kanang mga tawhana, mga
mga giya nga buta. Ang akong pangutana, nana mabasa sa Mateo 23:24, insakto ang gisulti ni Kristo o dili tumag. Nas Mateo. Naas Mateo! Kristo man nagsulti. Si Kristo Yun sa nagsulti. magsulti. Nga mga giya nga buta, ayaw na unya na. Mga giya nga buta, sa laon niyo ang lagom, nas inyong ilimnon, apan lang yun ang kamilyo. Karon, ang akong pangutana. Ang kamilyo? Oo, ang akong pangutana mo ni, insakto si Kristo o dili tumag. Basaha, sir, kaya ito. Ano, O sige, basahon. Basahon. O sige ha. Basahon ni Gala. Basahon. Okay, salamat ha. O, lisod mo kayo di uwat mo basa ng sana ta. Request sa pro-examen. Ato na ito pag-control. Tunagon ha. Kaya pasig na makaka. Kailangan na din makaka. Tanaw na ka na namakak pa ko ha. Tanaw na tayo namakak pa ko ha. O, buwan ha. Oras gestap si Ma. Versikulo. Mateo. Mateo 23:24. Tanawa ha. Mga giya nga buta, sa laon ninyo ang lagom, Kitsa nagsulti. nga nas iyong ilimno si Kristo, dili ako. Ano, sa tanaw na ito, Kristo. O mamasa si Kristo. Sa nagmabitaw mo mo basa. Lagi dili si Kristo. O sige ha. Ako masahon na. Ako masahon na. O sige. Kuno abay si Kristo ba ako ba? Ato sa masahon ha. Mga giya nga buta, sa laon nyo ang lagom, nga nas inyong ilimnon, papanlam nyo ninyo ang kamilyo. Kontrol na to. Mga giya nga buta, sa laon nyo ang lagom, nga nas inyong ilimnon, papanlam nyo ninyo ang kamilyo. Ako pa kayo magbasa, madugay ta. Oh, si Kristo ha? Ako magbasa si Kristo? Oo, sige. Ako magbasa si Kristo ha? Usa na 23 man na. Oh, pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa palaot o kamong tanang mga tigpagarong ingno. Diyo lagi. Walay Kristo! Asa ba yun? Ako basahan na? Ay, Kristo niyo. Ayaw ko. Ako basahon. Oo ha? Mga magtutudlo ka na. Asa ba yun yun ni mabasa? So na nga mga Judio. Magtutudlo. Pagkalaot niyong mga magtutudlo sa balon. Asa ba yun yun? Balawon sa balawon sa mga Judio. Yung mga parisiyo, asa ba yun yun niya? Parisiyo. Parisiyo. Oh, tanaw ha? Oh, mga tigpagarong ingnon. Asa ba yun yun na? Oh, Mga Judio. oh, gitrangkahan ninyo ang tahan. Oh, kanaa sa mga tao, apan kamo mismo dili musulod. Oh, masupilon. Oh, si Kristo ha? Sulting masupilon. Sa ba isulti? Oh, pagkalaot yung mga magtutudlo sa balaod, asa ba yun? Balawon sa unsa lagi. Balawon lagi na sa Judio. Kamu, asa ba yun? Ayaw ko niya Hudyo. Ayaw ko ni Hudyo. Hoy, balawon sa Kristahano na na. Asa ba yung mabasaan ng Hudyo? Hoy, lagi balawon sa mga Kristahano na na. Asa ba yung Hudyo na mabasa? Ayaw ko ni. Kana kay wa kay mabasa nga Kristo, imo lang ingnon nga Kristo, pero sa pagbasa lang nimo daan, mga balaod nga giskutan. Unsa man ay balaod na? Balaod na ngadto sa ilang dapit mga kaudiyuhan. Unya, napay kamilyo diri. Balaod na. Napay kamilyo diri. Alam niyo ang kamilyo. Ang akong pangutana. Kining Mateo 23, versikulo 24. Kinsa nagsultihan ni ako si Kristo ba? Matiyong ka na Mateo. Mateo. Kinsa nagsulti? Si Kristo kaya ka sa. Si Mateo nagsuwat. Kristo ba? Si Mateo mo rin nagsuwat. Ang Kinsa iyang nagsulti? gisulti ni Mateo, iyang gisuot. Sato pa, ang sulti o ka ng Mateo, iya lang gisuot. Kanya imo may pasanggal Kristo. Gisuwat ni Mateo, si Kristo nagsulti. Ano masahon? Maubit na kami pabasa ni mo ka na. Karoon, Sama naman ang maestra. Itagaan, tika kanina, gigayon. Ano? Itagaan, tika gigayon, kanina kabasa. Kristo niya, wag yun. Ikaw na. Mga kaisuna, kaya na dari batang yung batang
Brother Kirisa. Mga hinigot mo akong mga igsoon, ang iyang gisulti ganina, nga iyang pamatudan, iyang ipabaro, na hugaw kaniyadto, hugaw gihapon, hangtod karon sa panahon ni Kristo. Unya, mo di mo basa sa panahon ni Kristo, na hugaw gihapon ang mga butang, nga hugaw kaniyadto, hinuon ang mga katauhan ni Kristo, ang mga Kristiyanos, matod pa ni San Pablo, sa akong pagkahiusa ni Kristo, wala na butang mahugaw. Ya karon wala na may butang mahugaw. Ya, ang hinungdan nga dili nila kanon tungod kay hugaw man. Ha? Anya karon gilindihan na wala na may butang mahugaw. Ya, mao na nga mahimo ng kanon. Pero iya man jud ingnon nga, bukaon ka gilaga, mahimo laging kanon. Pero ang pasabot, nga kundi tangkaon, nakasaa ka. Ngano man, nag-iyon sa Colossus 2:16, ayaw na kamong paghukom. Ayaw itubot ni doon ay maghukom kaninyo. Mahitungod sa inyong gikaon o giinom. Sa ito pa, ayaw may hukmi nga kasaa, may kay wami mo, kay nikaon mi. Ayaw sa hukmi, mahitungod sa nga wami mo kaon. Mao na diya nga ayaw itubot niya doon ay maghukom. Mahitungod sa inyong gikaon. Unya, nga siya, magputpuot man. Ingon Ginoo nga ayaw na kung siya, hukum-hukum ginato. Nga nakasaa ko luta, nakasupat nas balaod. Naganang balaod man nas mga Hudiyo. Niabot na ang panahon, niabot na ang takna, ang ilang gipaabot nga mao si Kristo. O sa kaniabot na si Kristo, nan, karon dili na ta magbuhat og mga butang alang sa pagpaabot. Naman, kay niabot na. Si Kristo mo'y nakapalandong, katong landong kaniadto. Si Kristo ang katumanan. Siya maong tinuod, katong landong. Dili to tinuod kay landong. Usa kay landong, dili tinuod. Mga bitang ginganla na sila o mga bangkakon kay dili tinuod ang ilang gipangbuhat, ilang gipangnudlo, dili tinuod. Kay kung matod pa sa Hebranon 13:9 nag-ingon. Hebranon 13:9 nag-ingon nga katong nagtuman sa mga balaod, nagtuman sa mga balaod may tungod sa pagkaon. Katong nagtuman wala makatabang kining balaura, kining pagtulunan na alang kanila. Na Hebranon 13:9 wa makatabang niya mo ingon taw nakatabang na nato kung magtuman tas mga pagtulunan may tungod sa pagkaon. Wa na ipapas na kay niabot na si Kristo. Busa kay niabot naman si Kristo, dili na ta magbuhat ang mga butang alang sa pagpaabot. Mana mga kaigsunan 5 minutos ha. Mana mga kaigsunan 5. Mana mga kaigsunan nga kini mga tawana nagingon gud wa sila kabasa ini na Hebranon City 18 nagingon din Hebranon City 18 ang karaang mga tulumanon gisalikoy tungod kay way hinungdan. Klaro kay na way hinungdan. Unya ngano nagsigim na sila nagkakuanan sakop aning mga butang kini mga butang sa mga karaan tulumanon man ang mga tulumanon sa karaan kay kani gisalikoy kay way hinungdan. Hindi gyud nagtuon gyud po mga gusto nagsalikoy naman mana mga kigsunan na kini mga tawana wa gyud sila kay bao masid pa mapasaylo kay wa may bao mapasaylo pa inon sila pero karon ako naman ang gisulti nahibaw na ni sila unya karon kay nahibaw naman ay makasa na gyud mo kung magtuman mo sa inyong gusto nga katong mga butang nga mga karaan wa gyud ni gisalikoy na tungod kay way hinungdan naa sa City 18 sa Hebranon. Mao na mga kaigsunan, klaro kayo dili pa niya dili na niya ikapangulipas pa kay katong tanan kaniadto landong lang sa umabot ug ang umabot nga mao si Kristo ang katumanan niabot na usa si Kristo mismo maingon nga makahugaw sa usa ka tawo katong
musulod sa iyang baba dili makahugaw ang makahugaw kadtong magawas sa iyang baba kay kana naa diha di ka na sa iyang kasing-kasing busa kay gikan sa kasing-kasing mugawas kay imong pagpamaka ay imong pagpanglimpong ang imong pagsaksik baka klaro na kay na kana gikan sa imong kasing-kasing o kana makahugaw sa pagkatao busa ang katong masulod dili makahugaw sa tao busa kanang baboy kay gilimpyuhan man matud pas Ginoo ay nagngalig hugaw ang tanan ang ako nang gilimpyuhan busa ang gilimpyuhan niya katong hugaw unya kining baboy hugaw man ni hugaw ni kaniadto pero kana sila lagi mahimo lagi ayaw nganlig hugaw ang tanan ako nang gilimpyuhan busa mahimo kanon mahimo nagkanon ang tanang pagkaon busa kung dili pagkaon ayo kan kadim na pagkaon busa dinhi sa ato Cebu way mga ona na kadili na pagkaon kanang ilaga pero ni para nila pagkaon kay pagkaon kana limpyo kana kay dili ka ilaga kay pagkaon magana para ninyo ana unsa pa tamo pang mo na nga iyang gingan lang to kanina nga kuan ko no limpyo na sa kono sa to pa limpyo ang na nila ang kalon kay dili mi sila kagugaw busa kay para ninyo dili kalon man jud kana na limpyo na hala kan anak ilaga kan anak pero na mo dili na kalon pero bisag limpyo na dili na mo kanon pero mahimo kanon kay sa pagsulti ni Kristo nini mahimo kanon kay limpyo naman dili ikaw para nimo pagkaon yung kanon para mo dili man na siya kuan kalanon alang namo na may daghang kalanon kanong kanaman yun kanang baboy lami man na ikaduha lami ang baboy o niya kay ang musulod di man makahugaw o na kay di man na masulod ang baboy ang mong gitagod-tagod para musulod kaya musulod sa baba dili makahugaw sa tao daghang salamat kay